Okay? Once again, pasalamat ko nga naghanta karon. Ang atong isgutan karon, napailan na ba kung bro? Pa? Manade kung pailan eh. Masing tinga ko ba, magkatagbo ta dito, huwag yan pa makailan na ha. So, napailan na eh. Ang tema nato ron mahitungod sa Biblia. Unsa man jud ning gitawag nato og Biblia. Naarabay uban nga moingon nga kung dili mabasa sa Biblia, di natuhuan. Kay ang Biblia mismo maoy pasukaranan sa kamatuoran. Basta di mabasa sa Biblia, di na tinuod. Ya, mingon po ko, kanang moingon nga di mabasa sa Biblia, di tinuod. Di sada tinuod. Kay nga naman, dili tanan nga wa mahisulat sa Biblia, dili tinuod. Kung may eroplano yun sa Biblia, kita wala ba tanisuat sa Biblia, so di mo dayta tinuod. Muna itong hisgutan, og karuho na ito buntaga. Ang Biblia, kung balaan nga kasulatan, sacred scripture, diha sa unang panahon, pero wa pa'y Biblia. Gisuwat kini ni Moises dito sa buntod sa Sinai, na ay 5 ka mga sinuwat ni Moises nga nailhan nato sa daang testamento. Gitawag ka na og Genesis, Exodus, Leviticus, Deuteronomy, Numeros. Mao ni ang mga gigamit ng mga kasulatan sa Biblia. Usahay sa unang panahon, maghimo-hulma sila glapok kunya suwatan sa mga litra kanya paughon. Usahay isilsil sa bato og natay gitawag usab og panit sa kahoy, dapoy panit sa mananap unya isuwat nila sa papyrus. Kanang papyrus mao na dito sa Ehipto nga bahin diha magikan ang pulo nga papel, kanang papel nato ron. Papyrus gikan sa tanong mo na ilang gisuwatan. Unya, sa unang panahon, ang mga basahon, gitawag og linokot nga basahon. Dili, wa pa'y Biblia ni panahon na. Linokot nga basahon. Scroll, scriptures. Usam lang na nato karon panahon na. Gitawag ka na og codex scripture. Kanang codex ka na bitang gilot-od-lot-od nga papel, gitahi ang kilid. Muna gitawag og codex. Sa unang panahon, scroll, linokot nga basahon. Unya, ihikyan din nila taas kayo, usa basahon. Karon hayain na kayo, kanang kisinagdan ang Biblia. Muna gitawag og codex. Unya, kato sa unang panahon, sinuwato og kamot. Kanang sinuwato og kamot, mo pasabot ana, manuscript, manual, manuscripta, but masabot na sinuwat sa kamot. Kanang nasa inyong notebook sa inyong eskwelahan mga batanon, gitawag na og kanang notebook, kanang inyong sinuwat, gitawag na siyang manuscript. O ya, katong printana, gitawag na og printed books. So klase na scroll o codex. O ya, manuscript o printed. Dayon ta. So, mao ni ang ato ang Biblia. Ang Biblia usa ka book of books that composed of many books. Sa Biblia usa ra na ka libro. Pero sa sulod ana lahi-lahi na nga mga libro. Lahi-lahi nga kaasuyan, mahitungod sa kaluwasan. Sa Bible history, ako kanang gisipat sa duha. Na gitawag og history in the Bible o history of the Bible. Lahi no, in the, ako sa of the. Unsa man yung history in the Bible? Bisaya pa na, kasugiran diha sa sulod sa Biblia. Unsa may kasugiran diha sa sulod sa Biblia? Ang kasugiran diha sa sulod sa Biblia, mao ang kasugiran sa atong kaluwasan. Unsa may kasugiran sa atong kaluwasan? Nga ang Dios nagbuhat sa ika-unom ka adlaw og tao. Unya kining tao nahimulag sa Dios. Unya sa paghimulag sa Dios tungod kay ang atong Dios nga mahigugmaon, iyang gipadala ang iyang bugtong anak, John 3:16, for God so loved the world that He gave His only Son, for those who believe in Him shall not perish but have eternal life. Amen. Muna mga kaigsunan nga, diha sa pagpakatao sa atong Ginoong Dios kay Jesucristo, nagtukod siya og simbahan. Unya ang simbahan, mao'y naghimo usab
Biblia. So naguna ang simbahang Katoliko ug diha na ang simbahang Katoliko naghimo sa Biblia. Mao nay kasugiran sa atong Katolikong pagtuo. History in the Bible. Unsa man ang history of the Bible? Kanang libro ba? Unsa may kasugiran ana? Di na may makusog nga tingog dito sa langit likod anang maong mga panganod mitulol nga dakong kamot. Brad, pastor, na Biblia imo na ni. O nag-uwan bang Biblia nangatagak sa yuta? Di nag-ilog ang mga tao sa Biblia? Wala. Ang Biblia nag-agi sa usa ka makuting proseso nganong nahuptan sa atong mga kamot. Ang gitawag nato og Biblia. Wala man kigsunan. Giun sa nato pagkabaton ang Biblia. Mao ni akong diskutan ganina nga ang kasulatan sa Daang Testamento na ay gitawag og Tanak. Sa Hebro ni nga pinulungan ha, na gitawag og Torah, mga balaod, Nevi'im, prophets, mga propita, og Ketuvim, mga sinulat. So, og mo lang sumadahon, aron na makibaw tagamay sa Hebro, Torah, Nevi'im, Ketuvim, TNK, mo nang gitawag og Tanak. Mao ni ang gitawag nato sa mga Kristohanon og Old Testament. Ayaw sa ninyo hunahunaan ang New Testament. Hunahunaon sa nato aning Old Testament. Karon, pagdasoog sa panahon, ang mga Hebrehanon o ang mga Israelita nasakop man sa gamhanan nga Grigo nga ang ilang mga sinultihan, ang ilang mga kustombre, ang uban nila nga mga pamalaod, lakip ang ilang pinulungan. Natakdan sila sa pinulungan nga Grigo. Hinungdan man gani nga ang usa ka Ehiptohanong paraon nga si Ptolemy the Great. O takailaan o ato lang na i-research palawman. Si Ptolemy the Great, King of Egypt, mihimo og kamanduan ngadto sa mga Hebrehanon nga nasakop sa mga Grigo. Kamao sila mo Hebrehanon, kamao mo Greek, pero og musuwat sila Greek ang ilang sinuwatan. Gipa-translate kana gikan sa Hebrew ngadto sa Greek. O sa nitabo, ang Tanak gitranslate og Septuagint. O sa translation sa Tanak, Septuagint. So ang Old Testament nga kasulatan gitawag na og Septuagint. O niya, pagdasoog na po sa panahon, ang Grigo nga pamunuan nga imperyo ni atong panahon na nasakop na po sa mga Romano. Pagkahimugso ni Jesucristo, unsa man ang imperyo na sakop ang mga Israelita, ang mga Hudyo? Very good. Pagkahimugso ni Jesucristo, nasakop sa Roma ang baga nga mga nasod, daghang mga nasod nasakop niya. O yadtong panahon na bisag sakop sa Roma, wala sila manlinatin. O sa gamit nilang pinulungan, istorya nila ba? Ang uban mo istorya og Hebrew, ang uban mo istorya og Greek, ang uban mo istorya og Aramaiko. Kanang Aramaiko kay language man sa kuan Muslim. Mo na ilang language. Nagsagol ka na ato brog melting pot of the society ang panahon, yatong panahon ni Kristo sa una. Pero sa ilang pagpanulat, musulat sila, dili gihapon Latin, Greek gihapon. Hinungdan magani nga sa pagkahimugso ni Jesucristo o sa pagdako ni Jesucristo, pagsugod niya pagsangyaw, unsay available nga kasulatan, unsa may mahuptan sa ilang mga kamot ug kuyanap nga kasulatan niadtong panahon ni Jesucristo. Dili Hebrew Tanak. Unsa man? Dili Aramaic. Kundili Greek Septuagint. Mao na yung gihikyad sa una. Scroll pa to sa una. Scroll manuscript. Ay, giuhawa ako. Muinom sa ako. Mano, asa ko napita ito. Pag-uupad pa sa Septuagint, ato ibalhin. Paghubad pa sa Septuagint, Tanak, gigalan ang Old Testament og nawa mo ni. Okay. Gigalan ang Torah og Pentateuch.
unsa man pinta? Five tiyok scrolls ba kasulatan. Pinta tiyok. So maganda mga dili kay ni kuan kayo pero padagano lang nato sudahan. Basta kay sa panahon ni Kristo, Septuagint sa pagsangyaw, Septuagint kay kasulatan iyang gigamit. Og ani ana kita si Kristo ang uban miingon 6 BC na tao si Kristo, 1 BC, 4 BC, 2 BC. Ani ta magisgutana. Ang hinungdanon ana mga kaigsuonan nga diay Kristo nagpakatao. Kay padaganayon pa maningil ng tugian ron. Di sa nato unsa yung tuiga, di sana. Basta kay diay Kristo nga nagpakatao. Unya, kining Kristo, diha sa Mateo 16:18 niingon man, ikaw Simon Pedro. Atong masahon be. Og ibabaw nining buko-buko. Og ibabaw nining bato pagatukuron Mateo 16:18. Kuya tu is Petros itso perhang Petram edipicabo ecclesiamiam et porter et pere non prevalibont adversumiam. Mateo 16:18. So, mga kaigsunan, sige ato na basahon niya tayo. Nagtukod di ay si Kristo una og simbahan diha ni Pedro. Unya diha ni San Pedro pinakaunang Santo Papa kinsa inisunod ni Pedro. Si San Pedro pagkamatay gisundan ni Linus, sunod gisundan ni Anacletus, sunod gisundan ni Clemente, sunod gisundan ni Evaristos, hangtod pagdasog sa katuigan ika-266 ka Santo Papa hangtod karon. Kinsa Santo Papa nato karon? Si Pope Francis. So si Kristo unsay yang sugo, unsay gitukod ni Kristo? Simbahan diha ni Pedro. Kinahanglan simbahan gyud ikaw Simon Pedro. Simbahan diha ni Pedro. Dili simbahan diha di Manalo, di gyud. Simbahan dihang Kibuloy. Sa ilo ako mga kaigsuonan. Simbahan gyud diha ni Pedro. Si Kristo ang nagtukod 33 AD gisulti na niya dito sa Jerusalem. Ang mga relihiyon, pasilo ako, ang mga relihiyon tinukod sa Amerika, Pilipinas, wag yun. Ang atong pangitaon, simbahan lang yun. Nga, tinukod sa Jerusalem pag 33 AD. Nga, kinsa nagtukod? Hesus Kristo. O sa gitukod, usman ko? Simbahan. Wasya maggamaog. Basahin ko na sa Biblia, be, kung nabay nakasuwat niya nga. Ikaw, Simon Pedro, pagbuhat mo Biblia, nasago, wa yun. Matthew 16, sobrang, ato lang ipabasahan ka dito. Ganyan. Kaya ko, microphone. Well, basa ano. Balik. Matthew 16, versikulo 18. Busa, sultihan ikaw si Pedro, ug ibabaw ni ining bato. Tukuron ko ang akong simbahan, ug bisan gani ang kamatayon dili kayo makabuntog niini. Okay. Nagkasalamat kayo, no? So, nagtukod di ay siya og simbahan na bisan gani ang gangaan sa kamatayon, dili gid mabuntog, di maundang. Mao magani na nagikan ni Pedro, hantod karon ni Pope Francis, wa gina siya mabugto ang lares pagkasanto Papa. O kaning lares pagkasanto Papa, mauning simbahan na ang nagama sa Biblia. Ang Biblia, mga kaigsuonan, sa 45 AD si Jesus Kristo, iyang gisangunan si San Pedro, karon Pentecostes. Pag 45 AD ngadto sa 100 AD, diha na mga nagasulat ang mga New Testament. Mga suwat kini sa mga apostoles ngadto sa uban nga mga katiligman nga mga Kristohanon. Gihipos kini sa mga Katoliko, wa ni mahipos sa laing sekta. Katoliko gyud naghipos ini mga kaigsuonan. Unya, pag 140 AD, mao ni si Marcion of Sinope na pinakaunang mihugpong sa Biblia apan gisalikway sa simbahan tungod sa panudlo niya nga hiwi mga kaigsuonan. Ug mao ni ang ebanghelyo, evangelikon ug apostolikon. Karon
Si Origen sa pag 240 AD nag-compile sa Greek Hexapla. Unya gipanglutos pag 303 AD ni Imperyo sa Roma ba. Kay sa Roma niya itong panahon na civil authority nga Roman, niya na po mga Kristohanon nga Romano. Iyang gipanglutos ang Kristohanon nga Romano, gipangsunog niya ang Biblia. Apan bisan pag gipangsunog ang Biblia, nagpalagayon gihapon ang pagsangyaw sa maayong balita, pinaagi sa binaba nga pulong o pinaagi sa mga sulat nga gihimo sa mga apostoles o ni Pablo. St. Lucian of Antioch, si Eusebius of Caesarea, Church Father, siya nag-andam sa Codex Vaticanus. Ug may gisgot ang codex at ang isgutan di na nilinutot. Linutod-lutod na nga papel o niya gitahi ang kilid. Unya, karon si St. Athanasius pag 367 AD, daghan man ng gawas ng mga sinulat. Naabay the Gospel of Peter, the Gospel of daghan kay mga ebanghelyo sa una nga sinulat sa mga babudhion nga nanggawas sa Katoliko ni atong panahon na. Unsa may ilang gibuhat, gibuling-bulingan nila ang kabalaan sa atong Ginoong Kristo, ingno nila nga si Kristo tao ra gyud. Midaghan kining mga suwata, pero miyon sa St. Athanasius, ingon siya, dili, kinahanglan kinilang 27, kanang 27 sa New Testament, kining 27 lamang ang tinuod yun nga libro nga huptan angay sa Katoliko. Kanang 27. Yes, siya pinakang unang migamit sa word nga canon of the Bible. Unya, pag 382 AD, pag 382 AD, Santo Papa ng panahon na si Pope Damasus misangon ni San Jeronimo. Ingon siya nga, misangon siya ni Saint Jerome nga ang old Vitus Latina nga mga sinulat sa nga basahon, i-translate ngadto sa Latin. Muna gitawag og Latina Vulgata. Mao ni akong diskutan kanina, daghan kaayo nga mga ebanghelyo nitong panahon na, pero ang gipili the Gospel of Philip, Alohinka, Hiperopon, nadaghan kayo sila, Act of Thomas, pero ang ibuhat simbahan, nagpili lang silang 27 kabuok. Maunang naa sa atong New Testament karon. Kay guwa pa nila hasasig maayo, o guwa pa sila malamdagi sa Espiritu Santo, nang-aapil lang tani. Muna, mga kaigsunan, padayon ang simbahan, gigiyahan sa Espiritu Santo, o nahuman ni Saint Jerome, ang pag-translate gikan sa 46 Old Testament o 27 New Testament. O gitawag kana og Biblia. Ang naghingan mga kaigsuonan og Biblia, Katoliko gihapon. Unya, nianing mga panahon na mikuyanap ang Biblia sa Katoliko. Sa lain-lain pud nga pinulungan, way tuldok, way period, way kama, way kapitulo, way bersikulo. Kanina na. Way bersikulo. Anong panahon na? So, ang pinakaunang Biblia nga gitranslate sa English, unsa man? Unsa man? Ang Douay Rhymes Bible. Karon, kani. Pag 1205, year 1205, si Archbishop Obispo ha sa Katoliko Obispo sa Katoliko. O sa iya gibuhat, gibutang ng kapitulo ang Biblia. Kanya ito lang yung panahon na ang Latina Vulgata, lipog kayo basahon. Gibutangan niya kapitulo, bersikulo. Di protestante naghimo ani, Katoliko, gibutang kapitulo. Unya, si Cardinal Hugo di Santo Caro, gibutangan niya og mga ipang-divide ng kapitulo og daan na po'y bersikulo. Butangan ba? Kapitulo, bersikulo. O, mao na. Unya, daan na po'y nakalimtan ako pag 610, gibutangan na Saint Isidore Santos, Saint Isidore of Seville, tuldok, kama, kuwit, punctuation mark, Katoliko, gihapon, Santos. Ang nagbutang. Unya, si Richard Roll dihampol usa ka munghi nga Katoliko. Ang mga salmo doon na kapitulo o bersikulo. Unya, pag 1456 unsa may nahitabo. Pag 1456 mga kaigsuonan, giimbento ni Johannes Gutenberg
ang printing press. Unsa man si Gutenberg? Di po ni protestante, katoliko gihapon ni siya. So, tanan, ug sumadahon, ang responsable sa Biblia natong giutan karon, katoliko gyud tanan. Nganong naa na sa laing mga relihiyon, ambot wagi ko kay bawo. Nganong naa na sila Biblia katoliko, kaning Biblia maginas katoliko. Unya, unsay pinakauna niya giprinta? King James version ba? Wycliffe Bible ba ang pinakaunang naprinta nga Biblia? Di Latina Vulgata nga linatin nga usaban gigrawal na sa og the Gutenberg Bible dito sa Germany. German man siya. So karon padayon ta sa konsiho sa Trento mga kaigsuonan, kuyanap niya itong panahon ang mga pagtuo nga mga hiwi. Doon ay nagtuo nga ang God of the Old Testament is an evil God, and the God of the New Testament, whom professed by Jesus Christ, is a good God. So sa iyo pagtulunan, tungod sa ilang pagbasa sa Biblia, nga gitranslate og Latin ni John Wycliffe o ni William Tyndale, ang uban nagabuang og binasang Biblia. Mao na mga kigsuonan nga pideklarar ang simbahan sa konsiho sa Trento nga Latina Vulgata lamay gamiton sa Biblia under the supervision of the Catholic Church. Kay kung magbasa-basa kang Biblia nga dili ka mangutana sa simbahan, iabot kang kabuang. Og dili magali, iabot kang pagtukod og imong kaugalingong relihiyon. Paano na kung pagtutanon mo laing relihiyon, pagtutanon gali mo nga, Brad, asa yung basa, og di mo buwa tubag. Kay sa Brad, kay mamutana ko sa pare. Namo. Og di matubag sa pare, kay sa Brad, kay matubag sa pare, pagtutanan na mo sa obispo. Og di matubag sa obispo, ina Brad, og wadyo ka magdali, di man matubag sa mga obispo, paabot lang tayo, nagbalik ni Kristo among founder. Eh, siya man yun, nagtuko na niya mong simbahan. Ino lang ninyo kasayon, ang kuna ninyo, og di mo katubag. Nga naman. Sunod, Mani, ligawas 1582. Pag year 1582, ligawas ang Rhymes New Testament. Unya, ligawas na di ang Rhymes New Testament. Unya, pag 1609, ligawas na ang Douay Rhymes, pinakaunang English Bible. Mingon magod sila mga kaigsuonan nga, kinikulong King James Version nga gipasiugdahan ni Haring Jaime o Santiago. Hari ni siya sa England, Inglaterra ni siya. Sila kuno'y una, pero tanawa sa tuiga ni gawas ang King James 1611. Unya pag ukay pa nako 1609 pa man diay ligawas ang kuan kat English Bible nga Douay Rhymes. Muna mga kaigsuonan, ang paggawa sa King James natay gitawag og Biblia Errata. Unsa man Biblia Errata? Errors, mga sayop sa King James. Mingon sila narabay uban nga nagtuo nga ang King James kuno mao'y pinaka-perfect translation, honest translation from Hebrew, Greek to English. Wala sila. Pero tanawa, atong subayon, mao ni King James. Nagitawag og thou shall not kill sa Old Testament ni siya. Sa 14, thou shall commit adultery. Hala, kung mingon kag thou shall commit adultery, gidasig na noong kapag himabay. Typographical error lang ni siya, pero bisan pag typographical error lang, nawa ang not, thou shall not commit adultery, nakapausab sa mensahe na nakapadasig sa pagpamabay. Mo din ay perfect translation. Wrong. Daghan pa ni kayo. Ang sin no more, sin on more. Pa ang giingon pas Bisaya pa nga, ayaw na pagpakasala, kinabaylo man ang no more og n, sin on more. Hala, pagpakasala pa mo. Mo na mga kigsuonan nga, mingon sila nga ang perfect translation, King James, na gikan sa original Hebrew Greek. That is a wrong claim. Nga naman, ato na makita, Biblia Errata. Ay kamo na, may mga cellphone diya, pwede mo inaguli ninyo, maka-search, ipang-search na diyan ninyo. Kunya, sunod. Sunod. Ato ning laktawan. Anyway ha, naani sa akong, naakad ako sa Facebook o sa YouTube page, nako,
pwede na ninyo masubayan ko nini na akong gi-post dito tanan na ako yung mga topics dito niya. Usap po niya ang history of the Bible. Karon, kani, si Monsignor Ronald Knox, gitranslate niya ang Latina Vulgata ngadto sa English, nagigamitan niya ang Hebrew o Greek. Pero, pag, wait, kani si Pope Pius XII, mihimo siyang panawagan sa tibuok Katoliko, malayko man, mapare o bisan unsa nga naa sa simbahang Katoliko. Nanawagan siya og Divino Applante Spiritu by the divine inspiration of the Spirit. Nga gidasig niya ang tanang Katoliko nga i-translate gikan sa original Greek o Hebrew ngadto sa Yano nga pinulungan. Agi og tubag ang mga Dominikano dito sa Jerusalem. Dominikano ni sila nga mga monk na magani sila scriptorium god nga magsige silang translate sa ilahang abi. Nakaproduce siya og La Biblia de Jerusalem. Gitranslate na sa English og the Jerusalem Bible. Hinaguang bunghi yun Hinaguang Katoliko. Mao ni ang Biblia nga atong huptan. Pag 1966, nigawas ang Jerusalem Bible. O niya, pag 1970, agig tubag sa panawagan sa tugpapa nga Divino Applante Spiritu by the divine inspiration of the Spirit, nigawas ang New American Bible. Kining New American Bible, hinabuang Katoliko din yun under the auspices of Confraternity of Christian Doctrine. Katoliko gini, ato ginihuptan. Di kay mga Biblia po na to, Biblia mas laing relihiyon. Kunya, ang proceeds sa bana, ang mga halin o magiginan siya na inagpalit na to, ilan ang itulisok na to. Kamong mga Katoliko nagsimba mo, mga larawan inyong bunyag sayop, ang inyong pare, di na tinood nga pare, pastor may tinood. Marami gamito na nila pag pangatake na to. Busa, suportahan na to ang mga Biblia na hinimo sa kinamot, sa kamot, sa mga Katoliko, dili sa kamot, gikan sa mga kamot sa mga Protestante, mga kigsunan. Muna akong gipromotron. So, aging tubag yapon, pag 1970, si Father Bernal Durrell, mga kigsunan, usa din siya Christian nga pare dito sa Chile, gitranslate niya ngadto sa Latino America nga pinulungan. Gitranslate niya ang original Hebrew, Latin o Greek nga Biblia. Gitranslate sa Latino America o gitawag ka na og La Biblia Latino America pag 1972 niya nahuman. Pero pag 1986, usag gihapon ka Claretian nga pare, si Father Alberto Rosa. Yun sa man siya. Nindot siguro kanang pads iyang giingnan. Nindot siguro pads ug ato ning i-translate sa English. Niadto siya nyari sa Pilipinas. So ang kanidayang Biblia gi-translate sa in English, diri sa Pilipinas, diri sa Amerika. So proud kinato no. Diri sa Pilipinas gi-translate og English. Unya migawas ang Christian Community Bible. Ug nay mga baligianan dihang Biblia kanang Christian Community Bible. Mao na Biblia hinaguan gis pare nato, dili sa Protestante. Muna unya karon gihubad sa diri sa Pilipinas sa dagkalain-laing pinulungan. Mo na gitawag nato og naay Biblia sa Kristohanong katilingban. O mao ni siya ang mga hinimo gyud na produce sa Katoliko, mga igsunan. Unya, paghinumduman nga ang Biblia di ay wagi na tampo ang laing mga Protestante. Biblia iya sa Katoliko tanan. Pero kung makagunit ni Biblia ang mga Protestante, ilang iunay og puspos nato. Muna mga kaigsunan, mao niyang gihimo na ito karon nga pagpasabot sa atong mga doktrina may tungod sa mga larawan, tanan. Kaya ang Biblia, ato ni tunan. Kanya, matupan ni Martin Luther, nga minisiak sa simbahan, sa dugay ng kapanahunan, ingon siya, we are obliged to yield many things to the papist. Ano sa mga papist? Ito mga kasanto papahan. That within is the word of God. Nga naanday kanila ang pulong sa Diyos. O kung wala pa sila, wala unta kitay kabang kaagan ini. Protestante, Martin Luther nga, sus, o pag giday santo papa ko no, wagid tay kabang kaagan sa pulong sa Diyos. Muna dinhang dapita, magpasalamat nila.
Martin Luther nag-ingon sa iyang nag-ingon. So, para bang naisilingan nimo na pabakog kutsilyo, inaghuwam niyang kutsilyo, yung iduslak nimo. Mura po siya nga, ang protestante, naghuwam na to og Biblia, giunay na puspos na to, giunay ta nga, sayop mo. Muna mga isunan. The word Bible, in the Bible. Lumingon ta nga, nabito na sa mga kaigsunan nga, kanang asa mabasa ang pulong litra por litra Biblia sa Biblia. Na may uban nga, kung di mabasa sa Biblia, sa butas mga igsuon na itong Muslim, asa mabasa ang pulong Biblia. Diha sa Biblia, kaya buwa, di kom to. Kaya ang pulong Quran, mabasa mas Quran. Hindi na ito na mabasa sa Bisaya, in English, mga kaigsunan, Tagalog. Mabasa na nato sa original Greek manuscript. Muna siya ang pulong Biblia. Thon Philonin hon apilipon in truari para karpo ercominos fer kaita Biblia. Listatas. Membranas. Na yung litra por litra Biblia. Suwatin nyo. 2 Timoteo 4:13. O niya mga kaigsuunan, ang Biblia, last na ni Brad, ang Biblia mga kaigsuunan, ang atong batasan. So, batasan nato sa Biblia. Ang Biblia, dili gina nato gamit nga makiglantogi, makigdebate. Ang gamito nato sa Biblia, kung sabay ato ang tubag, atong basahon, o niya puyan, o niya ang Biblia, kung napuyan nato, pananglitan si Jesucristo, nagpakaon sa 500 katao. O niya, sabay na inagpista. Nagpakaon mo punta sa mga bisag 50 lang katao, napuyan nato ang gibuhat ni Jesucristo. Ipaambit unya ang atong gipuyan nga nakaton sa Biblia. Nakatunan sa Biblia. Kaning mutambong tawag santos ng misa mga kaigsunan, inagbasa sa Ebanghelyo, Biblia man ang gibasa sa pare, kung maminaw ka ana, pare nagbasa para nimo, wa na kahago-hago nga ikaw pa'y magbasa-basa. Basa nimo, kanang sulti diha, puyo ina, unya nagkamagpuyo ana, ipaambit. Kinahanglan ang atong kinaiya, abli mga kaigsuunan, nga maipagtahon, dawaton ang kamatuuran nga suwat sa Biblia, og sundon ang mensahe sa Dios, unsay iyang mensahe, alang kanimo. Spito, ablis kaugalingon, ipaambit, og ang itawag og empathy. Mauning mga kaigsuunan nga, nituo siya nga, naghupot sa Biblia, gibasa niya. Muna yung nabasahan. Usa di sa kapastor, dako na yung community, libo kapin. Karo, nagtuo siya nga, dili sila makuan, dili sila madutlan, ang hilo ba? Iyang gipainom, ang sayanay, diyang mga sakop. 900 kapin, nangamatay yung taon, nga wa mabuhi. Kaya ingon sila di madutlan. So, sayop nga interpretasyon sa Biblia. Wa mo saling sa simbahan, wa mo saling sa church, magisterium, nag-interpret og iyaha, gipatay niya ang iyang mga di lang ako ipakita ninyo. Gusto mo makita kay di na. Nasa YouTube ni siya. And Johnstown Massacre. Nangamatay yung tao. So, mauni siya. Wala mga igsuunan, mauni kani siya mga igsuunan, kay kuan man nino, kanang nasa BEC na ninyo ni, sa BEC na ni i-discuss din niya. Dili ko mo suggest mga kaigsuunan o kanang mupiyong bitaw mo kay mawar man niya akong gibuhat sa una. Mupiyong ka Lord, ang unsay mensahe nimo sa Ginoo. Ang unsay mensahe nimo, mo akong tumanon. Ang unsay matudloan akong bersikulo, tumanon gid nako dito Lord. Di mo sandig sa simbahan. Ang unsay mensahe ana, inyo i-interpret, delikado kaayo. Ngano man? Pag-abli nimo Mateo 27:5 man. Unsa may gisuwat niya? Niingon man diha, og siya milakaw og naghikog. Kanya imunin tumano, mensahe ni sa Dios. Kaya Lord, kagay kong second chance, Lord, na mas nindot yung mensahe, o nindot to Lord, pero mas nindot siguro. Kanya sa Juan 3:27 man, natudloan niya, buhata ang buot imong buhaton. Atay, delikado ka ni. O niya, sa sunod, ikatulo na Lord, buhat, 14 Gs. Tindog. Sa buhat, 22-21. Lakaw na. So, mga kaigsuunan, nag-interpret ka na, pahikogon sa Ginoo. Dinhi na lang ko mga kaigsuunan. O niyang hapon, magkita na punta. O niyang odto. Magkita iya punta sa lahi na pagkatiba.